Uyunan ba nimo nga ang tanang tubag nimo ang kamatuoran lamang og dili bakak, yes or no? Of course, uyunan nako nga ang Seventh-day Adventist Church mao gyud ang simbahan nga gitukod ni Jesus Christ. Unya ang saong mananimo nga wa makay mabasa nga dili ang Seventh-day Adventist Church ang gitukod. Mao ganina nga akong ipamatud-an karon kay daggang kay naminaw unya dili importante nga mabasa. Unya magsusupak sa balaod sa Dios. No? Sa ako naminaw ka ganina masayran nimo nga ang Seventh-day Adventist Church gyud. Muna nga imong pangutana dili gyud na siya kaguba gyud Brad. Sunod Brad. Mangutana palanggan ko uyunan ba nimo Objection si moderator. Objection si moderator. Objection. Say comment si moderator. Dili lang nato kay daghan naminaw Brad. Okay. Nalipat ka si Brad ato. Sige. Nangutana ra man ko nga. Okay. Uyunan ba nimo kung bakak ba nimo? Wa makupan nangutana. Okay, sunod. Second question, Brad. Nigamit kag Salmo 74:7-8. No? Mahitungod diri kuno sa simbahan. Akong pangutana Brad kiningon naka sa Exodus 27:21 ang gitawag kinig muweb sa Genesis 28:13 simbahan kahal congregation, no? So akong pangutana kaning kahal kaning muweb mao na bani ang Seventh-day Adventist? Okay, subad, kaubanan na muna sila o kinsa na diha kanuman. Kanang gipasabot sa Ginoong Assembly of God. Kanang gipasabot diha ang Assembly of God kanang muwed og kahal kanang katawan sa Dios ba? Magtutuman mo na sa balaod sa Dios. Mga sabat keeper mo na ang Dominguista dito ra mo na sa 321 in taon oy. Sunod Brad. Okay, kaya ang atong tema mahitungod man sa Biblia o referensya. But pasabot na at dili lang tab kapitulo laway bersikulo ba ani. Asa mabasa Biblia o referensya nga kanang Seventh-day Adventist o kanang higayon nimo nga kaubanan ninyo sa Salmo sa Exodus ug sa kan kauban ninyo na sige daw. Okay, tubag. Aniya, mabasa din na Brad kung atong sabton. Kani objection si moderator. Ako na. Objection natin. Ayo, ako'y nangutana ikaw una mo objection. Binuang mo na. Pariya matamag objection ko. Counter ka. Ako una mo objection. Ako may nauna. Nauna man ko objection Brad. Oo. Nauna man ko. Time pause. Time pause. Nauna man ko object Brad. Brad, siya may una na. Ako may nangutana. Mo-object ko kay mo-object man ko. Sige. Unahan lang. Wala man sa Sige, unahan lang. Object. Kasi naman pangutana una. Di, ako na siya object ko siyang pangutana. Oo. Object ka, counter. Sige. Di, ako una na object. Ikaw, Ikadua siya. counter siya. At mo counter siya karon. Tubag ka siya bro. Ako ni object siyang tubag. Kay akong gipangutana, ano ha? Di, wala. Okay ka na magpangutana. Time po sa Brad. Ang pangutana nako, giangkon man niya. Asa ni object ko Brad? Ay sa Brad. Lagi kadali lang gitaro lang nako kay wala masabtan sa moderator ang objection. Di mo object siya kay ko. Ang pagpangutana ni mo object ko nako dapat tagaan ko gigayon nga mo. Ditubag naman ka, ako ni object. Di ko objection sa moderator. Dili ditubag na ka, ako ni object. Mo object lagi ko. Wa ko object. Daga kay ko object. Sige. Wa ko object. Patuyangin na lang, sige. Oh. Start ha. Drop. 1 minute. Okay, mo-object ko Mr. Moderator kay nawala ko. Mo-object ko kay kargado manggod siya og Mr. Moderator kaning gitawag og kanang side comment. Unya, mo-object ko kay wa pa ko nahuman og explain sa 1 minute. Musapaw na siya pangutana dayon. Wa pa man ko naingon nga next question. Nabe 1 minute Mr. Moderator. Muna akong gi-object kay pag pangutana niya ning tubag ko, wa pa ko mas 1 minute. Ning sapaw dayon wa pa ko naingon nga next. Okay, counter mo. Moderator. Okay. Counter ko. Nangutana naman ko, nitubag na siya ang akong pangutana asa mabasa Biblia o referensya kay nangita naman tag kamaturan kay unang pangutana kamaturan lang ba ang imong isulti o dili bakak niuyon ka na nangayo ko referensya o Biblia kay di lang man Biblia o referensya nangayo ko Biblia o referensya ebidensya ba nga kauban ninyo nang diha sa Salmo o sa buhat o sa Exodus ningon man kakauban latag dihag ebidensya dili lang kapitulo baba bersikulo laway. Start. Kato. Okay, tubag. Okay, tubag ko ha. Muna ang object kay na Brad kay wa man ko nasuko si mo haberdoy. Ning object ko kay wala ko nimo papadayuna sa akong tubag. Ani akong tubag? Tubag. Asa mabasa? Kana sila tanan Brad, mga magtutuman sa balaod sa katawan sa Dios.
Unya ang Seventh Day Adventist Church nasayod nga nga sabat keeper na. Pamatud-an biya nimo naron na. Unya mao na siya brad nga gingon sa Nehemias 8:8 nakasabot sila sa balang kasulatan kay gipasabot sila ha. Mga kag litra po litra gingon sa unang Korinto 3:6 makamatay ang litra. Unya katong rules pod wala yung litra po litra. Objection, moderator. Objection, time pause, moderator. Balagog time pause. Wala man siya gibasa, brad, Biblia o referensya nga ebidensya. Nagbinaba raman siya. Bro, moderator. Counter. Moderator, ang gipangayo nako ba, tiningon, ni-claim man siya nga kauban na niya ng sa salmo. Counter. Kung gusto na ko klarohon, pinaagi sa Biblia o referensya, nga kanang simbahan diha sa panahon pa sa salmo ni Haring David, giangko na nila nga ilang kauban, tama kay libro diha, uting kaya daw, basahan daw palihog, wa man kay gibasa. Counter, Mr. Moderator, counter ko. Okay, counter. Counter ko. Side. Okay, mo counter ko kay ning tubag man ko og tarong brad. Nya ako kang explainan nga pinaagi lagi sa Nehemias 8:8 nakasabot sila sa balang kasulatan kay di pasabot sila ha. Unya wala lagi gingon sa Biblia nga kinahanglan basahon litra po litra. Nya rules pinato nga wait litra po litra sa to pa rules breaker day kaday. Ha? Okay na? Rules breaker ka. Okay na? Oo. Wa man ko nangitag litra por litra, nangita mo ebidensya nga at least basahon nimo diha. Mauta na. Okay, pangutana. Okay. Niingon man ka diri sa 1 Korinto 3:9 hangtod 10, no? Naghisgot sa simbahan ni Kristo. Akong pangutana. Kana diya sa diya sa 1 Korinto 3:9 ba kay mahatag ebidensya nga kana siyang simbahan diha Seventh Day Adventist na? Wala. Okay, tubag na kung imo ang sabto lagi brad. Mo gani nga nagdebate ta kay wala man ni binasahay, may magatong tema nga pangbasahon nato nga Adventista tinukon ni Kristo wala man. Atong tema pamatud-an sa English pa prove. Sa to padaghan kayo nagpagpasabot. Amo ko nang limbo nga ningon ko nga Adventista mabasa sa Biblia pero magsusupak sa balaod wala man na. Gigon gani si Nehemias 8:8 nga nakasabot sila sa balaang kasulatan kay kipasabot sila. Di ka kapildi kung mao na imong sige pangitaon. Pangalan. Okay. Time. Siyempre no, kay Biblia o reference wala ko nangitag litro. Pangutana. At least basahon ako. 1 minute man ako ni. Objection. Side comment man naman si moderator. Dili siya mag-side comment. Musupay siya sa pangutana niya. Nga gusto ipangutana. Bawal side comment biya. Okay. Sige. Kay dili ingon man ka nga kuan. Ingon man ka nga diha sa 1 Korinto inyo nang kauban. Nya wa man kay mapakita nga ebidensya. Ako'y mapakita ang ebidensya. Kung kauban bagid mo. Ang atong debate sumala sa Biblia. Referensya. Dara, standard referensya. Unsa ni? Coaching encyclopedia ang gingon. Seventh-day Adventist or Adventist member of the Protestant religious sect of the same name. It originated in the USA in the fervent expectation of Christ. Akong pangutana, kano saan nagkunaib ang simbahan sa Amerika o sa 1 Korinto? Sige daw. Okay, tubag. Kanusa? Napangalan may makaigsunan ay igsuon nga rola napangalan na mo simbahan pasabto ka nangutana maka napangalan may 1860 na organized may 1863 pero ang kanang unang Korinto 3 case gisulti diya nga iba na naman ang magtatayo nito wag gyud gitiknot ang unang Korinto iba na naman ang magtatayo nito lain po kaayo no nga mora gyapon so kanay iba na naman lahi na puna sa laing mga tuig unya giingon sa inyong libro brad nga dili basihan ang lugar sa simbahan supakon din yung libro ninyo basahon ako nga dili basihan ang pangalan sa dili basihan ang lugar Bahala ka diya. bahala ka diya sunod pangutana Imuha ng oras. Sunod. Matod sa inyong pamphlets sa Seventh-day Adventist kining The Voice Prophecy Friendship Course Cagayan de Oro City. Unsay giingon diri? Usa ka ti mailhan sa matuod nga iglesia mao ang panaghigusat. Akong pangutana. Nganong daghan ng klase sa Seventh-day Adventist na ay General Conference, na ay Local Conference, na ay Conference, na ay Septumedia ug uban pang mga magsusupak sa mga Seventh-day Adventist kung usara ang gitukod ni Kristo. Sige raw. Agay tubag, ngano daw? Tubagon, tika kay ngano man yung pangutana. Ngano? Kaya ang Seventh-day Adventist General Conference, mo magunang katawan sa Dios. Unya lain to kayo walay mga yawa magsulod-sulod di ano. Sunagi na yung mga sinupakiro.
Unang nagbuhat sila o may pakialaman na. Basta kaya ang Seventh Day Adventist Church, mao ginasimbahan nga gituko ni Kristo. Pareho ba may batasan bra, timani ha, ay kalimot, timani gyud. Mga yawa nila yung kaupan-luban. Sunod po na. Sabot, pasabot, kinaingon magkaganay mga yawa diya sa Seventh Day Adventist. Nigawas si mong baba. Gikan rapod sa baba ni mo nakuha. Nga dihaday sa Seventh Day Adventist na ada yawa diya. Okay, tubag. Live kay wala no nga. Live kay sa inyo ha. Live kay sa inyo, gingon sa inyong libro nga inyong Santo Papa, inyong mga kardinal kay nang rape og bata, di na yawa. Tanan lagi tao sa kalibutan na yawa. Tanan tao sa kalibutan na yawa. Yan, diya sa gipadayag 12 baby. Gingon diya nga giulog ang yawa sa langit. So tanan rin bisag diriya mga yawa oy. Gingon yung libro, yung simbahan gani nagay-rapist ka bata gani, kardinal. Sunod po na. Okay. Padayon sa pagpangutana. Matod rin sa inyo hagapong basahon. Laing timaan sa matuod na iglesia. Mao ang pagkabinalaan. Pangutana. Pila kabok santos. Diya pagsuagikan sa pagsugod sa Seventh Day Adventist. Hantod karon pila kabok ang nahimong balaan. Okay, tubag, pila, siguro bilyon-bilyon brad. Bilyon-bilyon na siya, nga naman. Basahon ako ha. Gipadayag, Kapitulo 14, versikulo 12, gaingon riya. Kinahanglan nga mulahutay ang katawan sa Dios. Sila nga nagtuman sa mga sugo sa Dios ug matinud-anon kang Hesus. Kani ding binalaan magtutuman sa balaod sa Dios. Unya ang Seventh Day Adventist Church walay gibanggaan nga sugo sa Dios. Kay balo na magkisa nga simbahan nga hilig muwali nga walay balaod. Unay balaod, magbuhat ang laing balaod. O kabalo na mo. So Seventh Day Adventist Church magtutuman sa balaod sa Dios. Pasabot, kung dunay mo lahutay, daghan kayo silang mga balaan, daghan kayo mga balaan. Sunod pangutana kana lisod-lisod rad. Niingon man ka nga bilyon-bilyon bisag wa kabot bilyon ang inyohang membro. Akong pangutana, apil day na balaan katong mga membro nga giingon nimo nga mga yawa sa Seventh Day Adventist na balaan to kapel. Okay, Yes ito or no? ba? Wala labot oy. Seventh Day Adventist Church man ko. Wala labot oy, yung bilabot. Seventh Day Adventist Church lang. Wala man labot. Di man kakagubas tema na ko, wa man kay nabasa diya nga Seventh Day Adventist Church daily objection Mr. Moderator, objection. Kinahanglan na to kalinawan Mr. Moderator kay nagtupak ko 1 minute. Dagan man kay gud nagsagit-sagit. Okay ram Mr. Moderator, pabadlong. Badulang lang brad. Yagaw. Bagpak lang mga audience. Okay. Tubag. Walay labo to, yawa na gito niya. Okay, tubag. Walay labo to, yawa na gito no. Basta mawa Seventh Day Adventist Church yawa. Nya kung basig nga may kaila diya nga nang hawa Seventh Day Adventist Church yawa na, no? Onya, gingon dia. Onya, gingon dia. Nabalak pa na sila. Bagpak lang. Sunod ko na. Okay. So matod pa nila ang kanang lang hawa sa SDA yawa daw kuno. Okay. Padayon ta. Ikatulong timaan matuod pa sa ilang basahon. Ang ikatulong timaan sa matuod ng basahon iglesia mao ang pagkakatoliko o universal. Akong pangutana. Katoliko mo dili. Sige, tubag. Katolik, oy. Kaya minis Katolik. Universal. Siya rin nagingon, universal. Universal. Seventh Day Adventist Church. Pasabot. Universal me. Pasabot na ang definition. Na sila yung mga dictionary diya, tanawan definition diya sa Katolik. Di ba? Universal. Makailapon man me. Bisag asar mis kalibutan. Seventh Day Adventist Church. Di nyo kakaguba, brad ba? Hindi nyo ka, brad. Kaya wadyo kayo nabasa. Ng Adventista, dili kinukod. Wala yun. Natiman na mo. Bisag asar sinabot. Nabot na yawa. Nabot na Katolik. Awan na Okay. Pilay oras, moderator. Pilay oras. Pilay na bilin. Di kita sa tong time pilay na bilin. Time ba time? Cross examination pila. Taas pa? Pila? Pila pa? Ha? Sus, 21 seconds na lang. Okay. Last question. Last tubag. Kaya ngayon Adventista Universal. Yes. Mao pa na gisulti sa inyong libro. Giya sa pagtuo, sa Biblia, sa eskwela, sa batika, sa mga hantong
No? Unsay gingon, bisan og ang Iglesia Adventista nagulukob sa tibuok kalibutan nga adunay daghang lokal nga mga iglesia, wala ang kuna sa mga Adventista nga mao universal nga iglesia ni Kristo. Akong pangutana na makakawala. Wala ko na makakay. Ikaw ang namakak. Kadagda namang libro diri o gisulti diri nga kami Remnant Church. Di ala ka nag-focus kay siguro quotation ay lado naman yung mga safety nga hilig ra kutlo-kutlo, putol-putol o quotation. O tanaw na to na di na ipabasa. May basahon na ka sa inyo pabasa. O di ipabasa o hadlok. O. Ah. Time na, time. Salamat, salamat. Wa man may gitaguan. Oh, ano? Okay, salamat, salamat. Yun eh, na, ayaw. Basta gusto makakamabasa. Basta mga ayaw magkagbala si mong kalaban. Okay, ako ihatag kay negative. Roland Pards. Para magsaysay sa iyang gibati. Okay. Okay na bro? Okay, daghang salamat Mr. Moderator. Karon na ko nakabalo nga naadayawa na sa SDA. No? Naapadayawa na diha sila karon na ko nakabalo. So wala gyud ko maglisod pagdigar aning Stop. ay ito man. Sorry. Wala. Ako pa rin masin. Ay, kay pala bihig pakapin. Kinulaw kayo. Okay na mo diya, bro. Okay. Di way luday na. Anihang gihisigi-silihan siguro. Ano ba naman? Ay, timer mo na. Kani, split. Kani. 15, oh, 15 ka na. Okay. Shout out So, sa itong mga kaigsunan. karon na ko nakabalo. Nga sa 7th day, sa pundok day sa mga Sabadista, hilabi na diri sa 7th day Adventist, na adayawa niya sa iyang simbahan. Siya may nagsulti, dili man ako. No? Ang iya mantang pamatudan, nga ang simbahan sa mga Sabadista o 7th day Adventist, gitukod ni Kristo. Sa mga libro niya o siyang mga pababa, maski wa siya basa-basa siyang mga referensya, wa gyud ko kadungog nga na siya gibasa diha. No? Nga 7th day Adventist Church gitukod ni Kristo. Giangkon ang Salmo 74, 1 Korinto. Mura na pag naay simbahan dito sa Middle East, wala ra ba? No? Ang una na kong pangutana, wala ba kay laing kusulti dire kung dili ka matuuran lang og dili bakak? Daghan kay siyang bakak nga gisulti. Hilabi na kining libro nga katong nagsulti nga ang Adventista wala ang kuna. Iyang giangkon nga ang Adventista Katoliko po daw. Pero ang gitro German. Wa pa giuli. No? Unsay giingon dire? Ha? Kaklaro sa gisulti. Bisan og ang Iglesia Adventista naglukob sa tibuok kalibutan nga adunay daghang lokal sa mga iglesia, wala ang kuna sa mga Adventista nga mao universal. No, wala ang kuna. Wala sila nangangkon nga sila Katoliko pud universal pud mi. Baka ang iyang gisulti. No? So klaro kayo nga ikaduha. Nangutana ko siya nga naman kay ang gitukod manggod ni Kristo Mateo 16:18 usa ka simbahan. Akong tukuron ikaw Pedro ibabaw niining bato. Akong tukuron ang akong simbahan. Iya panggingon-ingon kahal muweb pagpangutana bitaw nako. Kanang kahal muweb kanang gingon ni mo sa Salmo sa Genesis ug Exodus kamo na amo nagkauban brad. Usaon ninyo pagkauban, nga pagay matawan yung founder? Huwag ka kuya Pir, ha? Ha? Kano saan natukod ang 70 Adventist Church? 1863. Usaon patnan mo pagkamod ang inyong founder, wa pagani matukod. No? Gibasa na to ganina, no? Katong sa kwan bro, kana bro, katong Abrila bro. Asa ni gitukod ang 70 Adventist. Mo nasupak jud ko. Nga kining timahan ni di sa kabarog ani. Wa gay siya isa nasulti. Unsay gingon sa 70 Adventist?
or Adventist member of the Protestant religious sect of the same name. It originated in the USA. Kung sa daw, asag gikan? Amerikano man dahil niya akong kalaban. No, niya asag gikan si Kristo. Asag gikan dito sa Nazareth. Akong pangutana. Kay kung napay oras lagi, sus. Ako na lang ning iyag-yag, kaya ako na ipapangutana siya ha. Kung ang gitukod ni Kristo, gikan sa Jerusalem, nagsugat, naa sa Jerusalem, nagsugod. Kung tinuod pa ang Seventh-day Adventist, nga nung 900 naman sila kabuok. Ganaw? 900 na sila kabuok, asa mabasa. Sus, tamang gid may Lord diha. Pwede ninyo na basahon how many 70 Adventists in Jerusalem or in Israel. Ang tubag ana, 900 na kabuok. Mas daghan pang membro diri sa Santa Cruz. No? Mas daghan pang membro diri sa Tibok Samal kaysa Jerusalem. So dili sila ang tinuod nga iglesia. Eh siya naman po siya nagsulti ganina. No? Ang siya ang gisulti. Na ay mga yawa diha. No? Nga ang iyang basahon. Basahon nila nagsulti. Nga ang ilhanan sa gitukod ni Kristo unsa man? One, Holy, Catholic, Apostolic. Naputol lang ko sa Apostolic kay nahukdan taguras pero unsay gingon silang basahon. Tinuod ang ikaupat o mahingdamong timaan sa matuod nga iglesia mao ang pagka-apostoliko. Pangutana, aha ka ni sila nabilong nga apostoles. Nga natukod naman sila atong 1863. Kinsay apostol nagtukod nila? Wa! Episod 2:20. Ang simbahan ni Kristo nga matuod, gitukod diha sa asa? Sa bakan sa mga apostol. In the apostolic time, agree ang ilang basahon diha. Nga gitawag ka nag-apostoliko. No, dili malalis ang bahin sa balaan sa apostoles diha sa pagtukod sa iglesia. So, ang akong kauban, ang akong akatbang karon, wa gyud taon kabarog sa iyang jantima. Wa tay na dungog. Kay siyempre naman may balaod nga kanang bawal ang litra por litra. Wa man ko nangitag litra por litra. At least mabasa nimo diha madungog na to. No, nga ang Seventh-day Adventist tinukod ni Kristo pero bakak ang tanan. Puro kapitulo laway, bersikulo ba. Wala man lang mapakita o masulti na unsa nga referensya. No? Unsay gingon? Where Christ is, there is the Catholic Church. Catholic became complement of the church, became known as the Catholic Church. Ilang basahon. Ang nagsulti unsa ka tinuod ang Katoliko. unsa ang tinuod na gitukod ni Kristo? Unsa man ni? The Ministry for the Greater Power and Mercy Efficiency. October 1945. Oh, pa man nagparihatan niya kapuro lang kapitulo laway bersikulo ba. Yan, ang Seventh-day Adventist adunay 13 kabuok gitawag og division. Southern Division, Northern Division, daghan kay klaseng division. Akong pangutana, nganong wala man sila division sa Israel? Ha? Wala sila dito. Saan pa nila pag-division dito? Divisintos na sila kabuok. Mag-division pa kaniha. Yan ingon siya, bilyon-bilyon daw. Kung bilyon-bilyon sila, dapat unta sa history, sa kasaysayan, baskin tanawon pa ninyo diha sa inyong cellphone, ang pinakadaghan nga mga Kristohanon, dili ang Seventh-day Adventist Church. Unsa? Ang Roman Catholic Church or ang One Holy Catholic Apostolic, 1.4 billion ang kadaghanon. Objection. Objection. Okay, go ahead. Ang among tema, Seventh-day Adventist Church, mo-propose siya diha og siya na po affirmative. Kay dili siya sa mag-isbot og Roman Catholic Church. Kay dili na mao among tema. Nagpamatuod man siya mi si moderator nga igo ra man siya maguba. Counter. Oh, counter mi si moderator. Counter. Giguba bitaw nako. Mao ganing niyo ko dili. Kay klaro sa gisulti dili. Kay kung mangunta na kag kun dili, unsa man nga simbahan, siyempre Katoliko. Paano akong pangguba? Nga inyo mang simbahan ang nagsulti. Gibasa nako, sakit kayo, Brad. No, gibasa man ako ang timailhan, One Holy Catholic Apostolic. Oh, unsa man din na kaklaro timailhan?
Ako ba'y nagsulti? Inyong mga libro. Kasabihin na inyong pastor nga na nagsulat-sulat, Pone klaro diha. Dili man ako ramang gibasa unsa ninyuhang mga libro. No? Ya mo na akong gibalik ko nako. 13 kabuk division. Walay division dito sa Jerusalem. Sa lugar sa tong Ginoo, wala. Pero asa nga daghan ang division. Dito sa Amerika. Dito sila nga naman. Amerikano man. Dapat tayo mabasa sa Biblia o kasaysayan si Kristo nagtukod og simbahan sa Amerika, made in USA. Ang akong nahibalaan sigarilyo lang, Winston, the spirit of USA. Dili simbahan, pataka lang. No? So lisod kayo, brad, kanang patuhuon ni Modre ang mga tao. Nga kamo ang gitukod ni Kristo. Wala man lang kayo mapakita nga ebidensya. Murag kag magtingon ba? Kami nagtukod na, kami tinuod. Dali ra kayo na to na iyaw-yaw. Pero pamatud nagbagoon big dalang ebidensya, pero ikaw kay gidala mas isa. Unfair kayo no? Unfair kayo. Sa kamalita? Nagbagoon pa big dala. Unsa pa? Ilang pong basahon nga dili 70 Adventist unsay gingon. Oo, Katoliko ang matuod na iglesia. Unsa daw? Oo, Katoliko ang matuod na iglesia. Kaklaro. Kini maoy katumanan nga walay masinabuton nga protestante. Bisan inunsak niya kamadasigon sa pagtuon sa Biblia. Basking magkahubo-hubo pa mo pagtuon sa Biblia, dili kamo ang tinukod ni Kristo. Matod sa inyong basahon. Kaya ang gisulti sa inyong basahon, Friendship Course Gapon, dito sa Cagayan de Oro City. Oo, Katoliko ang matuod. Katoliko po daw sila, pero gibatlong sa ilang libro. Ay, dalita Katoliko, pagpuyo na. Ha? Kung Katoliko pa sila, dawaton unta sila sa tibuok kalibutan, murag kita ba? Kung muanhi atong Santo Papa dire, maghalidi ang Pilipinas. Kung muadtog lang nasod, maghalidi ang nasod. Pero sila kung maghalidi, wala lang, muralag na naghantak. Ano man, kung tinuod sila nga Katoliko sama sa iyang giangkon, wala unta sila giban sa usa ka lugar. Kabalo pa mo nga naay lugar nga walay 70 Adventist? Giban sila. Nganong giban man? Kaya siyempre piki, di mao. Asa na nga kuan brad? Pangutan na ko asa to bago na ko niya. Pangutan na ko niya. 5 minutes. Tagaan to kay lang suspense gamay. Ngayon siya, billion daw ang 70 Adventist. Pilipinas gani wara mo kabot 1 million. 800 na gani mo kapen. Na mangangko na kag billion. Wa ka kuya pe. Ha? Ito pa. Pura na na ebidensya. Kay wa man sa gilatag. Kitay mo hatag og ebidensya. The Apostolic Christian, Ancient Catholic. Unsa daw? Ancient Catholic. Sila Katoliko po daw sila, pero dili ancient. Pero ingon nilang sa ilang libro. Oy, wate labot na, ayaw pataka. Ang gingon, Apostolic Christian, Ancient Catholic. Ancient Catholic Church established by Christ and His apostles continue to the time of Constantine about 321 AD. Sabi saya pa ang pagka-apostolikahanong Kristohanon karaang Katoliko nga simbahan gitukod ni Kristo og sayang mga apostol gipadayon hantod nga moabot ang panahon ni Constantino atong 321. Nalainon man nila pagsabot, tanawag, ito ko di Constantine, pataka lang. No, unahan na lang nako. Sulisod ka ayon tuhuan kining mga tawhana. Nakapag yung tayo ebidensya. Ay, kabugatan niya mong dala. Unsa man present truth. Kini sila, sige na sila kugi o buhat o kining mga pamplito ba. Kaya kining mga Katoliko ay basa-basa. Na naara din nila sila haday kadili sila ang tinuod. Hoy, basahan ninyo na kay nagsulti ang ilang libro nga kita ang tinuod. No, wasa. Ingon na ba sila ang hawa ang Adventist, mga yawa na. No. We know therefore that which
of the fully developed became the papacy. The Roman Catholic Church was active existence in Paul's day, although was refrained for time. So that although the Roman Catholic Church was known by the name in Paul's day in the movement which come to bear the name of existence and the work of his time. So gipamatudaan diha sa ilang basahon, matud pa kuno ang Roman Catholic Church na ana di ay sa panahon ni San Pablo. Kinsay nagsulti? Sila. So dili ni self-serving. No, mga kaigsunan. Adventist, wa ni angkon nga sila ang matuod. Tapos mubalhin mo dito mga Katoliko na ingon siya mayawa ginaw mo. Kinsay nag-ingon kaya akong katbang. No, para dili mo mayawa, pabilin mo diya sa simbahang Katoliko. Kaya sila po nagsulti nga ang tinuod nga simbahan 2 minutes dili sila, more, bro. kundi ang Roman Catholic Church. Tama na bro, kailoy na kayo. So, unsa pa man, no? Nya, mingon sila nga mitalikod. Bro, palihog na ko sa Biblia bro, buhat 20-29. Atong na lang ning iyag-yag. Kani sa mayong balita bro. Mayong balita. Asa man to? Na, wala. Ano ko? Wala. Oh, mayong balita Biblia. Buhat 20-29. Unsay kingon? Pagbantay ka mo. Nga naman, kay naay mga lubo diha nga mutukop diha kaninyo. Oh, atong basahon. Buhat 20. Oh. Okay. Nahibalo ako nga inigbiya ko kaninyo anhaon kamog mapintas nga mga lobo ug wala sila sayloon sa panahon sa mga 1 magtutuo. minutes more. Kinsa may nag-aanihid rin nga nagwali-wali nga dili nato ka magpundok. Daghan kayo, apil sila. Pero ang Biblia na nagingon, hey, pagbantay ka mo, kay inigbiyan ako, anhion mo sa mga lobo. Kung sa mga lobo, pabutaan-butaan na pero tukbo na rin mo galit ana. In other words, traitor. Nakaroon, ingon sila, inigmuhawa na mo sa Adventist, yawa na mo. Dating lisura ka na. Sila rin na unay sa gisulti sa atong Ginoo. No? Sila rin giunay. Ako di ko musulti ba? Nga kung ang mga Katoliko, muhawas Katoliko, nagpabiling yun ang Katoliko. Kaya gibunyagan ko na sa ngalan sa mahandig yun na yawa. Binuwaan na yun ang istorya pero akong kauban, akong katbang. 10 seconds. Yan ora kay nisulti siya nga ang muhawa sa Adventista mga yawa ug maayong hapon kanatong tanan. Atong isunod si Brad. Sandit. Sabi mo to inside. Time. And start. Okay. Unang pangutana Brad, tama ba to yung imong giingon Brad niyang Katoliko walay basa-basa? Tama to imong giingon o mali? Ang giyon ako. Objection Mr. Moderator, objection. Well. Categorical Mr. Moderator kay na man isa tong rules nga categorical. Mapagan, moderator, mapagay paginhawa na ko, objection na yan. Paginhawa sa ko. Grabe. Sitong gini. Okay, tabag. Ang gingon ako, walay basa-basa sa inyong Objection Mr. Moderator. pablito. Usbon ako, objection wala categorical Mr. Moderator. Usbon akong pangutana para maklaro. Luya. Ang una na kong pangutana sa imong Brad. Tama ba to imong giingon nga Katoliko walay basa-basa? Tama to imong giingon o mali? Okay. Moderator, ayaw putla nga akong gisulti. Ayaw putla, ay katawa. Ayaw putla akong gisulti. Tinood na away basa-basa pero sa inyong pamplito. Hoy, yung pamplito ninyo. Ang giingon ako, walay basa-basa ang mga Katoliko sa basahon sa mga Adventista. Ha? Ayaw putla. Nga naman, kaya ang magputol manggudlitag ka na. Nga, inong ka, kinaiya ba mong Kristo? Kinaiya mo lagi ka siyawa. Manglitag man lagi ka. Ha? Ayaw putla, Brad. Kaya ang magputol sa basahon, Brad, kinaiya na sa yawa, Brad. Ha?
ang giingon ako sa mga Katoliko, kani mga Katoliko, wala naman din sila basa-basa sa ilang pamblito. Pamblito man din sa Katoliko. Pamblito man din sa Seventh-day Adventist nga nagsulti nga ang Katoliko ang matuod na iglesia matud pa sa ilang basahon. Dili among basahon, pataka raman ka. Next question. Okay, sunod pangutana. Kay tinuod nung gida ito. Sunod pangutana. Para sa imuha, Brad Roland, para lang sa imuha, Brad. Aduna ba'y gingon si Jesus Christ nga basihan ang lugar sa simbahan? Yes or no? Para sa kuwas, narahiyo ka sa opinion. Siyempre, nga naman. Objection, Mr. Moderator. Objection. Bago siya mo explain, yan yung rules ha. Yatag na rin nga rules. Kung basawan ang rules, kaya gisuwat ka. Number 3. Gingon rin, number 4, gingon rin. Categorical question should answer first categorically. Kung sa'yo kibuhat niya. Mr. Moderator, categorical sa usbon ako. Counter objection Usbon ako, Mr. Moderator. Ay, counter pagalita, excited kay ka. Ang imong gisulti, tarong nag-construct kong question. The way you ask questions, di mayo. Ang imong gingon sa imong opinion, Brad. Oh, ako man na yung opinion. Ya karon bagutan ko nimo. Dili ka kabalo mangutana. Ang imong pangutana sa imong opinion, sa kuha ba? Oy, ako Ya karon magbuot ka. Unsa man ito, bago na ko sa kuang opinion o magbuot ka? Nablangkon na kung kapag. Usbon ako pangutana, Mr. Moderator. Kay wa man ginito bagagin. Ay, moderator's time. Counter objection. Ayaw lagi pagbutang-butang o lapot sa kuha. Counter. Patak Mr. Moderator, tagsara man ang kategori ka ang kuhan, objection. Tagsara man. Sige, may break. Rule breaker man kanya ukat bang sir. Okay, tayo. Mas marami. Relax lang ba? Usbon ako, yung moderator. Usbon ako pangutana na. Time. Go. Okay, sunod pangutana. Usbon ang pangutana. Para sa imuha, Brad. Oh. Para sa imuha lang, Brad ba? Para sa kuha. Doon na ba'y mabasa, Brad, nga basihan ang lugar sa simbahan? Yes or no? Yes, para sa kuha. Okay. Oh, para sa kuha ha? Laro? Oh, ayaw pagbuot kay para ni kuha. Oh, ako may pabuton nimo. Pero dili magkuparihan nimo kapitulo baba bersikulo laway. Mubasa tag Biblia. Lucas 24 bersikulo 47. Unsay giingon? Og nga sa iyang ngalan ang mensahe may tungod sa paginulsol o pagpasaylo sa mga sala kinahanglan isangyaw ngadto sa tanang nasod sugod sa Jerusalem. Wala ningon sugod sa Amerika. Pag sure diha undo. Ha? Dili Amerikano si Kristo. Nagugat ang Kristyanismo diha kang Kristo. No? Dili Amerikano. Asa mo nagugat? Kang Ellen Gold White. Kang Ellen White. Dili si Kristo mauna nga ayaw pangangkon nga wala. Kay kanang pagingon pagkutlo ninyo sa mga lugar na agunay significant ha. Oh, sa akong opinion to. Next question. Okay, sunod pangutana. Ang ingon rin sa inyong libro, kani Apostles' Creed, sa page 145, ingon rin the church does not identify herself with any nation, although she is present in every nation. Akong pangutana, asa ko mo to, Brad, sa imuha nga mali o sa inyong libro nga tama, kategorikal, talog to ba? Okay, ayaw lagi po. Laki Objection, kinaya sa yawa na. Objection, si moderator. Gision lang nato ning rules ngayang gisuwat dire nga categorical question should be answered categorically. Brad, kwan ba? Categorical, unsa naman kay? Wapa lagi ko ni. Usbon ako si moderator, usbon. Di ako siya tukang categorical. Time. Sabi number 2. Kwan ay. Categorical question should be answered categorically. Oy. Okay. Okay, usbon ako. Tubag man ko. Okay, usbon ako. Ang akong pangutana sa imuha kay matod nimo para lang sa imuha basihan gyud ang lugar. Unya gingon sa inyong libro Apostles' Creed page 145, the church does not identify herself with any nation, although she is present in every country. Pangutana, asa ko mo to, Brad? Sa imuha nga mali o sa inyong libro nga tama, categorical? Brad, kanay mo ha, Brad. Objection, si moderator. Objection, moderator. Ako siya objection, moderator. Objection, si moderator. Objection, si moderator. Ako yung nauna. Lagi, ikaw may nangutan na. Objection sa ako. Objection, si moderator. Ha? Ako yung Ako sa... nauna. Ako na. Ano? Ako na una. Sino nangutan na siya objection? Di ba ang manitawalan eh? Objection.
Objection ko. Dili mo ko mo-object, Brad Roland, kung wa ka nagsupa kaning rules. Giingon sa rules nga imong gisuwat, categorical question should answer first categorical. Sa mga ibuhat, nagyaw-yaw manong ka. Categorical sa gani bago ka mo explain. Tubag na ganit ko. Moderator, counter, objection, Mr. Moderator. Counter. Objection. Oh, Go. Moderator. Ang categorical question gani, dili multiple choice. May gani kag categorical, yes or no. Dili lang papilion ko nimo sa duha nga multiple choice man na. Pataka ra man kag pangubuhat og pangutana. Dili man na categorical kun dili gipapili kun nimo. Multiple choice man, dili man either yes or no, affirmative or negative. Yes, tama. Ayaw pataka di man kakabalo mangutana, Brad. Nga usa pa, Mr. Moderator, ang tema simbahan nga Sabadista, Seventh-day Adventist, dito ko ni Kristo, nag-concentrate na magkakaroon sa simbahan Katoliko. Uspo na lang ka natong debate, ako'y baro. Sige, sige. Di man kakabarok sa imong simbahan. Oh, barok kayo ang imong tema. Moderator, dili ito categorical, multiple choice to. Sunod mo na. Oh, sunod pangutana daw, kay mali imong pangutana. Sunod pangutana. Kaya di mo ka mo tubag og categorical. Ako sunod pangutana. Okay, objection, Moderator. Sige, go. Sa comment, ngayon kung nga di sa kabalo mangutana, ang categorical question, it should be either yes or no, dili multiple choice. Lahi man ang multiple choice, kung sabi sa itong mga choy-choy pa sa iskan, multiple choice, dili unggoy type. Ha? Laruhon ako, categorical, either yes or no. Counter. Ang tubag ba, either affirmative or negative? Ayaw pag-ingon nga, wala ko nagtubag, kaya nagtubag ko, Okay. taka. Counter, Mr. Moderator. Counter, go. Mr. Moderator, moderator man gyud mo. Wala man gyud na sa Oxford debate nga ingon nga necessary gyud ang yes or no sa categorical. Wala eh. Kuan na siya, gikatugot lang na siya, Brad, allowed lang na siya. Natuon man siguro ka, Brad, allowed lang na siya, pero dili necessary. Brad, dili Oxford dati, also. Brad, Mr. Moderator, ang akong objection, Mr. Moderator, muhatag ko categorical gani nga pangutana to, bago niya bisa siya magyaw-yaw. Oh, mura na, Mr. Moderator. Pero dapat, dili, categorical, dili multiple choice. Ayun, Brad, kay, umana man ka, Brad. Oh. Next question daw. Ingon sa Moderator. Sige. Next Okay. question. Sunod pangutana. Ang simbahan ba nga gitukod ni Jesus Christ matinumanon siya ha o walay batasan? Palihog tubag. Okay. Matinumanon yun, pero dili na kamo. Ano man? O sige ingon sa inyong basahon. Kamu pa din na. Dirito ninyo. Oh. Kisa man ay nagmatinumanon sa Ginoo. Usa gingon sa ilahang simbahan. Hitabo sa katapusang panahon. Diha sa mga Katoliko. Adunay daghang nga hilabihan ka matinud-anon nga mga Kristohanon nga nagkinabuhi sa tanang kahayag. Nagdanad diha kanila ug ang Dios magbuhat alang kanila sa tuwa dili sa Seventh-day Adventist. Kaysa nag-iyon ganun na nagagyawa sa ila. Kung nagmatinumanon pa mo, wala unta ang tuna nimo nga diha sa inyong simbahan nagagyawa. Luwiyan mo, brother. Okay, sunod pangutana. Sunod. Matod nimo sa categorical answer, matinumanon ang simbahan nga gitukod ni Jesus Christ. Subaye, dili ka mo. Objection, Mr. Moderator. Bastos man eh. Basta man eh. Dili ayaw, putla pa na dito mo. Putlan mo nimo. Eh, nangutada pa ito. Oh. Nagsapaw-sapaw na. Counter ko, moderator. Objection sa kuha. Baka ba na totoo? Okay, meron ako dito. Oh, di ba? Mukanter sa ko. Asa, Objection ka, mangutana ka dito. Moderator, sa dali lang. Point of order, moderator. Wapagay ko ka-object gani. Objection ka, pero mangutana dito. Dili na pwede. Paminawon ka na Anak kailang kayo, objection. padayon, anak kayo siya, paminaw brad, anak si Mr. Moderator, padayon ang pangutana. Nag-point of order gani ko. Wako nag-point order Ano sa kasi, moderator. decision Point na of siya. order, moderator. Akong giingon. Objection. Objection, naglikay-likay na. Ay, Ang objection, moderator. Ikaw magkani brad. Ihatag siya objection. Ako ron mo counter. Dili siya dapat mangutana samtang nag-objection siya. Objection siya. Kay para paminawon ka. Okay, objection. Mr. Moderator, objection. O niya na decision, Mr. Moderator. Wala. Okay. Counter. Objection. Ay, sa. Uy,
Unya na ako sa padesisyonon kay no. Objection. Aggressive. Objection. Ang akong objection, Mr. Moderator, basta mangutana kay ko, di magsapaw-sapaw kay informal man kayo tanawon paminawon doon. Mangutana ko, di isa ka mo sapaw, Brad. Okay ra, Brad? Oh, Mr. Moderator, okay ra ba nang nanano? Nga hindi ko man ako pangutana, diya na siya mo kwan? Moro to. Okay, go. Okay. Di man diri kabalo mo objection. Counter niya. Wa man ko ni sapaw, ningon man ko counter. Nitubag ko ngano man giputol man nimo. Uyon ko sa imo, ningon ko yes. Daghan ang matinud-anon, pero giputol nimo diha. Inaiya na sa yawa, Brad, dili ka tingala kay 70 Adventist ka. Ang gingon sa inyong Biblia, sa inyong libro, unsa, Katoliko, ang daghan nagmanitud-anon. Ayaw putla kong tubag. Moto kong counter, moderator. Okay, sunod po na. Ako sunod po tanas si mo Brad kiningong kadirina nga simbahan nga gitukod ni Jesus Christ matinumanon. Okay. So akong sunod pangutana si mo buti pasabot nga ang simbahan nga gitukod ni Jesus Christ kining dili supakiro sa unang Pedro 2:21. Nakasabot ka o naglibog? Tuloy tubag. Ginoo ko mo ra na yung pangutana kung nakasabot ba. Okay lang tagli. Objection si moderator na usa naman eh. Magtubag naman. Mo na yung ano na sige yaw-yaw. Premise. Premise pagkakita. Objection. Premise Objection si moderator objection. Oh, yeah. Pangit kay paminawon mi si moderator nga nagdebate ta diri ning magpangutana wa ning tubag kategorikal unya nagyaw-yaw. Formal man ni Brad. sige. Okay. Tubag sa kategorikal. Premise. Sa doon na. Oh. Para di ta magkayagaw. Oh. Tubag na ko moderator. Git. Kabal. Ay na usba kay nakadungog. Osbon na ako si moderator, osbon na ako. Oh. Sige, para klaro. Okay. Para klaro. Ako pangutana si mo kaingon man ka nga ang simbahan nga gitukod ni Jesus Christ matinumanon. So buti pasabot nga ang simbahan nga gitukod ni Jesus Christ kining gitawag nato og dili supakiro sa unang Pedro 2:21. Nakasabot ka Brad o naglibog? Maliog tubag kategorikal. Oh, premise ani ha? Ay bisig mingong kakaron diha mo premise o kadali. Kung naglibog lang mantaan eh, hindi may pag-inig. Objection Mr. Moderator, objection. Moderator, ganyan ko premise ka na ikaw, Bawal moderator. lagi ay sa lagay Di ba kasabot ang premise na tawhana na? Also kategorikal. Hello, ang katlang, di kasabot ang premise. Ayaw pagyaw-yaw kategorikal. Moderator, Katidog maka. Nana sa siya. Oh. Tawa, sari Objection nagpupot. mo. Objection mo. Premise. Ningon ang moderator panahon sa ko. Pilong nakadiha, noon sa naman ka. Oh, ningon ko moderator premise. Ala gali ko premise. Kung naglibog lang man ko, okay lang in English ta. Kaya maglibog ta kamay, pero binisaya man. Ano maglibog man ta? Wala yung ka maglibog, Brad. Kanay mong gingon. Kaya inyo na japong sa inyo, japong simbahan nagsasulti. Unsa may gisulti niya? Matuod nga adunay tinuod nga mga Kristohanon sa Romano Katoliko. Unsa daw? Agilan basahon na gingon. Matuod nga adunay tinuod nga mga Kristohanon sa Romano Katoliko nga pundok. Linibo sa simbahan na nagalagad sa Dios sumala sa labing maayo nga mga kahayag nga ilang nabatunan. Dili gyapon pabor sila ilang basahon. Naunsa naman eh. Kung naamay mga 70 Adventist na minaw dire, oy panguli na mo sa Katoliko. Kaya ang inyong simbahan nagdigan. Matuod nga adunay tinuod nga mga Kristohanon sa mga Romano Katoliko nga mga pundok wa sa 70 Adventist. Ako sunod pangutana sa imuha Brad. Kay nakasabot man di ay ka ingon nimong kategorikal nga nakasabot man di ay ka nga simbahan nga gitukod ni Jesus Christ kining dili supakiro sa unang Pedro 2:21. Nag-ingon diha ang naghatag siya panag-ingnan aron sundon. Sunod pangutana Brad. Ang kining magtutukod sa simbahan nga si Jesus Christ, ulo po siya sa simbahan, Efeso 5:23. Pangutana. Anong sa ka magtunan ni Brad unya ugma? Tulog tubag. Pagsigi kong tuon Brad. Objection si moderator. Objection si moderator, objection. Objection si moderator. Okay, go ahead. Ang kategorikal na ko si moderator, ipatubag na si moderator kay pangit ko kayo masige siya og side comment ang tubag. Counter Ako objection. ganina bago siya mo ining human yung pangutan na mutubag ko kategorikal si moderator.
O, disar ko mag-explain kay para linaw ba? Maguna man nang yung side comment, magyaw-yaw, disar mo tubag kategorikal. Ipatubag, Mr. Moderator, ang maka-premise ko karo, Mr. Moderator. Kana Counter, naman na. Mr. Moderator. Okay, counter. Saan man ako, dili man lagi to multiple, dili lagi to categorical, lagi multiple choice lagi. Kalo sa ka magtuon unya o karon multiple choice man na, magpili ka sa duha. Dili man na either yes or no, pataka raman ka. It's a matter of yes or no kung gusto kang categorical. Kung papilion ka nimo sa duha, multiple choice na, pero wala ko'y pilion, kaya nga naman, kanunay ko nga magpili, nga nagtuon. Mali, di magkakabalo mangutana. I-reconstruct imong pangutana. Nga kinahanglan mo tumag kog either yes or no. Basig ipatawag ka sa Congress, kasapaan ka dito. Walay objection ko, Mr. Moderator. Oy, kay Sara man to, counter man to. Kay Sara ka mo, objection mo na to rules. Moderator, tagayag verdict. Either next question or kanang reconstruct ang pangutana. Di Okay, kabalo. sunod pangutana. Tama. Kay matod nimo ganina nga nagtuon na maray ka na. Unya, dili ugma para basta kay nakatuon na ka. Mo ko na dungog sa imong kategorikal. Sunod pangutana nako sa imo ha. Asa, utana Lagi, pagay ko. yan ang ganit ko, nag-exercise. Sunod pangutana nako sa imo ha, si Jesus Christ. Kay ulo man sa simbahan, si Jesus Christ, gino sa inyong libro, The Ten Commandments, sa page 85. Si Jesus Christ, matinumanon o batasan niya ang Sabado. Akong pangutana, Brad, nakasabot ka niyo o naglibog? Okay. Nakasabot ikay ko ana. Salamat. Okay. Nganong nakasabot mo ko ana? Ha? Kasabot ko nga asan ninyo na gikuha sa Lucas 4:16. Pero wa man mo labot ana. Wa man gani kay gibatbat diha nga 70 Adventist tinukod ni Kristo. Nga karon imo kong pangutan-on ana. Ang gisulti sa Biblia ana dili sa 70 Adventist, dili pod sa Kristohanon kun dili sa mga Hudyo. Paminaw para ikaw may makasabot. Pumunta si Jesus sa Nazaret kung saan siya lumaki. Isang araw ng Sabat, ang importanteng araw ng pahinga para sa mga Hudyo or Diyos. Dili sa mga 70 Adventist. Nangangkon naman mo, Brad. Nag-apil-apil naman mo. Basta mangangkon gani nga nag-apil-apil. Buot pasabutan na, wag yun mo'y labot. No? Time start. Start bro. Pangutana. Okay, sunod pangutana. Sumala si mong tubag ang akong yun nadunggan si mo ang adlong Sabado, adlong Paulay para lang sa mga Hudiyo. Unya ko mabasa na ko, Brad, sa inyong libro, Brad, nga lagdaan ni sa mga Kristiyanos ang adlong Paulay. Uyunan ni mo, Brad, nga mali ito yung mong gisulti. Okay, Brad. Ilatag na, Brad. Ang ayaw Objection, Mr. Moderator. Objection, Mr. Moderator. Objection. Wala man tayo. Challenge question. Na, Brad. Sa mo object daw Aysa, ka, Brad. wala Aysa, nag-object or nag-object. Wala man tayo challenge question. Wala man itong rules. Objection, Mr. Moderator. Taka, Objection. ano mo nito na rin? Objection. Time. Okay. Brad, pamana sa to sa. Di, object ko kay wala mo siya nag-categorical. Wala mo ko nag-challenge, categorical. Ito kong Wala pangutana. kategorikal na ito. Uyunan ba nimo, anak ko? Uyunan ba nimo, Brad, nga mali ito yung mong gisulti? Moderator. Challenge. Challenge question man na. Uyunan ba ito ni mo nga mali? Ay. Kung mauyon ko, ang consequence mali ko. Ang tawag ka na challenge question. Di man nagkakabaloon sa challenge question o dili. Ay, Objection, Mr. taka. Objection. Objection. Mo-object ko, Mr. Moderator, kay categorical man to yung tao. Ay, Brad, daggan kayo, nag-live, bro. Ayaw pa kauwaw, Brad, ba? Nga, categorical akong pangutana, Brad. Nga mo yun baka, Brad, kung mabasa na ko sa inyong libro, nga ang adlaw ay papahulay lagda ni sa mga Kristiyanos. O yunan ba ni mo nga mali ito mong gisulti? O yun ka, supak. Categorical. Dito ba, ganit. Ako, Brad, musupak ko na. Ano man? Kaya kanagi pasabot diha sa lagda sa Kristohanon. Duha kasabat na diha sa mga Hudyo o sa mga Kristohanon. Sabado sa mga Hudyo. May labot sa Badista. Ano man? Niangkon man sila nga Kristohanon sila. Nga sa Lucas 4:16 ato kining gibasa nga pila ka importante nga adlaw mao ang adlaw igpapahulay sa mga Hudyo. Pakilabot. Apan ang mga Kristohanon sa nagiging kaliwatan nagbantay sa Domingo. Nagunahuna ang ilang paghimo nini. Nagbantay sa ilang igpapahulay sa Biblia. Kinsay nagsulti?
dakong away sa mga protestante sa Badista. Kaklaro ana. So kanang gipasabot niya sa mong libro, dili lang na kay sa mga Kristohanon, kundi sa mga Hudyo sa Time. next question. Okay, sunod pangutana. Matod nimo musupak ka Brad nga Last 1 minute ha. tanggalon nimo ang imong giingon ganina nga para lang sa mga Hudyo ang adlaw ang ipapahulay. Okay. So Objection, moderator. Objection, moderator. Hotel ko rin si moderator. Unsa man niya? Object. Unsa man niya kung katbang moderator? Akong tubag balion man sa bakak. Di man na mao. Ganina ra gini siya kada tubag nako. Matag siya sa comment nga iyahang lubagon nga bakak para murag tinuod. Ganong dili man nimo lubagon ang mga libro nga akong giyagyag diri nga inyo ha man na. Nagtubag naman ko base sa opinion sa inyong libro. Wala man gani kay gipakita ebidensya diha baski isa. Oh, Counter mi si moderator. Okay, counter. Counter ko mi si moderator kay tama man to kung giingon gina sa premise. Ingon siya ganina nga musupak daw siya. Nga kung mabasa na ako nga ang adlaw yung pupulay para usab sa mga Kristiyanos. So ingon siya nga supak ako ang gi-quote lang as a premise Mr. Moderator. Aron nga doon ako'y pangutana. So karon nag-aging-king man noon, halang siguro. No, sa yun eh. oh, tagam. Go. Sunod po ta. Okay, sunod pangutana. Kay ingon ka gina nga supak ka. So gingon rin sa inyong libro kaning Community Bible, may nga mabantayan po ninyo ba kay kuyawan mo. Ingon diri sa Genesis chapter 1, God rested on the seventh day. Oh? Respect for the seventh day called Sabbath. In Hebrew, that is to say rest, is one of the pillars of Israelite and Christian practice. Basa ka? Pangutanan ako si Mua. Uyon ka ani o supak? Uyon ko ana. Okay. Anong mo uyon man ko? Duha man na. Israelites o Christian. Unsay gingon? Israelites o Christian. Nagpasabot na nga ang Sabat duha ka klase. Dili lang kay Sabado. Wa kay labot lagi ana kay Katolik ka kanang kuan ka. Kaning Seventh Day Adventist ka. Wa man mo'y labot sa balaod. Unsay gingon sa inyong libro atong basahon. Og adunay mga Kristohanon karon sa matag iglesia lakip na ang katalingban nga Romano Katoliko nga matinud-anon silang pagtuo nga ang Domingo mao ang igpapahulay nga gitudlo sa Dios. Kinsay nagtudlo? Dili si Ellen G. White patinguya. Ang ilang libro nagsulti ang Dios mismo. Oh, ay no supako nimo ni. Okay, sunod pangutana. Kay giuyunan man nimo. 2, 1. Uy. 5. Salamat, salamat. Pakabot baboy. Pwede na ka, Brad Ganoy. Ang sana mo po ni? Alang sa alternative. Wala na itong mo pasya. Ano sa Katolik wala ko. Hindi naman siyang tungkol. So, mahuman na niya. Libatal. Okay. Okay na? Okay. So, karon mo ang rebuttal ng mga reksunan. Si Brad Roland Parts, kung gabantayan ninyo, ni uyon siya sa kuha. Sa debate mga kaigsunan, kung mauyon ka, murag ulaw na kayo mga kaigsunan. Tatawa siya rinigar sa kuha, kay giuyunan ko niya. So ako ang pasabot sa inyo mga kaigsunan, kay giingon mong godriya sa The Ten Commandments, page 85, akong basahon na. Jesus and his family faithfully attended the Saturday community celebration as it is written. On the Sabbath day, he went into the synagogue
as it was his custom. Batasan ni Jesus nga alam Objection. ng gulay. Objection, moderator. Objection. Counter. Naunsa naman ni moderator. Nga na naman ta sa adlong ipapahulay ang debate ani. Ang tema, Mr. Moderator, pamatudan lagi niya. Yang Seventh-day Adventist, tinukod ni Kristo. Ganong na naman ta karon sa pahuway. Kasi gusto lang ka mo pahuway, Brad. Pagsulti lang. Counter, Mr. Moderator. Moderator. Okay, mo counter ko kay ganina man gud uyunan niya nga si Jesus Christ daw ulo sa simbahan. Dili daw nananggal ang simbahan oy. Nga lahi ang mamahan, lahi ang nagtukod, nga lahi ang simbahan. Mo na nga ako siya nagukod kay uyunan man to niya nga dili nananggal ang simbahan. So si Jesus Christ ulo ug magtutukod, pareho gina siyang katawhan. Mo na nga upo ko naman sa presentation, 50 minutes ba niya? Palihog ko, 15 verdict, minutes moderator. ba ni? 15 minutes ba ni? Palihog ko hatag si Mahusay, moderator. Kawa na siya siyang tema. Ikaw. Sige. Sunod pangutanan lang. Adi, pangutanan ni. Pamahayag niya, kinanglan, musubay siya sa tema. Badlungat siya, nga musubay siya sa tema. Ay panugo Brad. Wala, hindi nga sulti. Magkogay, nagpinunod ka kasunod pangutana. Twitter ka. Ayaw panugo. Waman, minangutana. Ayaw pa na- Kinanglan, musubay siya siyang tema. Okay. Ayaw, tudluin, moderator. Kung saan tayo mag-objection? Akong objection, moderator, Wala. nahulog na siya sa adlaw igpapahulay. Ang tema, basta ang tema, dapat iyang barugan, pamatudan niya, nga sila nga mga Seventh-day Adventist, gitukod ni Kristo. Niabot naman siya ang adlaw igpapahulay. Wala ba, si gusto na siya mo pahulay. Kaya di na siya kakaya sa tema. Ano ba? Muna na akong klaruhon, Mr. Moderator. Sige, Brad. Nakikatubag ito. Okay, ang mo laging ko lagi counter Mr. Moderator kay kini laging ganina iyahan naman kung giyunan. Unya wa mo siya na presentation bitaw ganina nga si Jesus Christ na magtutukod ulo sa simbahan. Dili anananggal. No, unya wa pa mabasa sa Biblia nga mailahan ninyo ang simbahan nga kung itukod pinagis pangalan sa simbahan. Wala ba yan sa Biblia? So ang ulo, pareho gina siya simbahan. O sa batasan ni Jesus Christ, lahi po batasan mo to Mr. Moderator. Point of order, Moderator. Kung mo 15 minutes sa beto, Dili man ang mawa kong objection, nagpataka naman po ni sabat nito, hana. Ang akong objection, ang tema dapat yung sundon, kinana siya sa adlaw igpapahulay. Anong niadto naman po siya karon sa ulo si Kristo sa simbahan? Moderator. Dapat, dili siya Okay. muliko sa atong tema, Mr. Moderator. Di, Mr. Iyang Moderator, pamatudaan. ikaw, Mr. Moderator. Ay, isang sapaw, Brad. Wala, Kuha pa human rin, nag-point of naman. order Di, ko. human naman. Dili, nag-point of order ko. Ano? Nag-point of order ko, Brad. Tag-isa ra ba objection? Point of Brad? order akong gingot sa Moderator. Dili, tag-isa ra objection. Ayaw, Brad. Tag-isa ra objection. Lagi. Lagi sa number 1, focus lang sa tema o dili Ah. sa issue. Muna nga, Brad. Okay, Kung sa palayo tema, ko. Brad. Ay, liko. Okay. Okay. So, ang tema nyo din pamatudan nga ang simbahan nga gitugon ni Kristo mao ang Seventh-day Adventist Church sumala sa Bibliang referensya. Okay. Sige, para yun. Okay. Time. Brad, sulod kay Brad kay naman si Kristo. Pero ang adlaw ipapahulay naman siya, dapat sa true church man ta, matuod na iglesia. Sige, padayon ako. Sige, para yun. Okay. Okay, sa makausap yun mga kaigsunan, halang yun kayo ang kamaturan. Pwede halanga yun. Halang yun kayo. Lain po kayo kanananggal, no? No, lain ka kanananggal. Mo bitaw na nga ang simbahan nga gitukod ni Jesus Christ, mao ang Seventh-day Adventist Church. Unya kini si Brother Roland, wa gid siya masayod na si Jesus Christ ulo sa simbahan. No? Unya lain po kayo lahi ang batasan sa nagtukod Lunes. Ang iyang adlaw gibatasan unya ang gitukod Martes. Mao na siya makaisunan nga kung inyong lawman nagpagsabot dili kay purkit mabasa unya magsusupak sa balaod. Mao na daog kung tatong Church of God. Daog kung Church of God mga kaisunan kay kay nga mabasa man lang kuan gyud bisag asa. Mao na maisunan nga dili basihan ang pangalan sa simbahan. Unsa may basihan? Ilhanan, doktrina, o batasan mga kaigsunan. So mo ni si Brother Roland, wag gyud siya makasabot, gani wag siya kanigar ko. Kung nakanigar pa siya ganina sa akong presentation, kung nakanigar pa siya, di siya muuyon oy. Kung sa ilas pungutanan ako, ay muuyon ko na Brad. Hihi. Ha? Uyon ka? Apiti kayo ka, ulawa ka sa mga safety ana. Mo na anong muuyon man siya? Kay
nasabtan man gyud niya ang kamaturan. Okay, kung Maria sa 1:32 nga ikaw makakita sa kamaturan o ikaw kani makahatag kanimo og kagawasan. Mo na siya mga kaigsunan nga si Brother Roland Pards, puro na lang siya pangdaot. Sige siya kuha na ng mga quotation sa libro na mo, quotation, kapoy gukod, nako dire na tanan. Ipangdala na ko tanan mga kaigsunan no, pero kapoy gukod. Yan naman, di nonsense man siya. O nonsense man siya. Nonsense kayo. Mo na nga bisag unsaon niya, di gid niya makuba ng Seventh Day Adventist Church mao ang simbahan nga gituko ni Jesus Christ. Ngano? Wala siya nabasa nga dili ang Seventh Day Adventist Church ang gitukod ni Jesus Christ. Wa man siya nabasa. Wala siya nabasa nga dili. Nga si Auntie ingon siya wala daw. Nalausaon man eh. Mo na siya nga dili ginabasihan makaigsunan sa mga pagpandaot na quotation, putol-putol, ano ba? Mo na nga dili kay kung tinuod pa nang giingon niya, daghan nagamali doy. Mga pastor na mo, wag gyud pastor ng balance Katoliko. Istorya ra ninyo na. So, wala padayon ko. Okay, padayon ta. Mo na siya nga simbahan nga gitukod ni Jesus Christ. Ang simbahan nga gitukod ni Jesus Christ. Mo gid ang Seventh Day Adventist Church. Nga naman. Bro, moderator's time bro. Palihog lang ko, di lang ta magsiyagit. Kay Namri pastora rin day. Yagaw. Pastora. No, bro, dayon. Okay, salamat kayo, Master Timekeeper. So, mo to akong giingon nga ang simbahan nga gitukod ni Jesus Christ, di gid maguba niya. Ano man, ang Seventh Day Adventist Church, pareho ni Jesus Christ nagatuman sa sugo samahan. Napuo ka sugo, wa gipungkat. Onya, sakit ang kamaturan. Onya, giingon niya si Jesus Christ, ana siya gibatasan nga adlaw. Sa mana adlaw ay pulay Sabado. Onya, ang Seventh Day Adventist Church giingon diya kung basahon na. Gingon diya sa The Ten Commandments page 84, murag halang gid eh. Seventh Day Adventist, also known as Sabadista, who still celebrate the Lord's Day on Saturday. Onya, way kasupak, wa na gimo supak yun. Nga naman, si Jesus Christ nga nagtukod, nagabatasan sa adlaw ng papulay Sabado, ang simbahan nga gitukod Sabado pod lain mo kay Lunes. Sa ato pa kung naa si Jesus Christ, manimba karong adlaw. Madri tinanimbag Lunes, madri lahi. Sa ora di ro nananggal. Mao na siya ang Seventh Day Adventist Church, mao gyud ang gitukod ni Jesus Christ. Unya atong si Brother Roland, wa gyud siya nabasa. Kung sa may nabasa niya, mga nonsense. Wa gyud post. Kano naman, gawas kung nasa mabasa mo undang ko dre nga dili ang Seventh Day Adventist Church ang gitukod ni Jesus Christ. Kung dunay mabasa bay dili uli ko langoy ko sa likod ba wala ko kwarta kasi may mga tag kwarta tagay ko ninyo kay si Brother Roland manggod ang yang naandan manggod kana manggong mga naandan lang gid niya pero sa ato na sa Biblia parehara siguro siya sa kaubanan niya nga matod niya ganina nga tinuod to yang giingon nga ang Katoliko way basa-basa ingon mo siya kanina so mo na siya ingon na siya nga tinuod daw giingon brad nga Katoliko tinuod mo na giingon ingon siya kanina tinuod to kung giingon brad nga Katoliko walay basa-basa so umra una ang ikadua niingon siya ay kadua niingon siya nga uyon siya so una kung katbang mao na nga bisag kung saon di gyud niya makuba gawas ko nakanagid siya mabasa karon nga ang Seventh Day Adventist Church dili tinukod ni Jesus Christ kapindi ko yawa man na nga wagid siya kaguba mo siya kaguba pilay time so mo na siya mga igsunan mo ginag-ingon driya sa Ten Commandments ba gingon driya nga ang Seventh Day Adventist Church mabasa ang Seventh Day Adventist Church gingon nga nagabalaan ni sa adlaw ng pulay Sabado unya mingon sila nga mo na nga wagid kaguba ang atong katbang bisa kung saon niya bersikulo ako siya naingon po bersikulo ako siya nabasa bersikulo nga yang gigamit murag na nung duman ako murag gamay murag tulo raman siguro niya ako piti naghanag bersikulo so mo na siya nga gingon sa unang Korinto 3:10 na iba na naman na magtatayo nito kaya simbahan biya ni Kristo ang pasabot niya sa unang Korinto 3:10
no? Iba na naman ang magtatayo nito. Muna nga napuyawan akong kaatbang kaya biniyag akong i-drive Mateo 16:18. So nya di man di ay muna nga napuyawan siya kay wa siya ka nakatuon. Mamatod pa niya wa sila basa-basa Katoliko nga wa siya nakatuon nga gitawag na to ang unang Korinto 3:10 iba na naman ang magtatayo nito. Mas man ang iba na naman. Lahi na po, subisiya pa. Isa may nagingon niya. Masaw na, usbo na ubasa. Kadi nga libro, doon na nilib statog imprimator, firmado ni Spare. Kani, gitawag ni siya o Biblia ng sambayan ng Pilipino. Palit mo ano yung mga higala para makabantay mo. Unang Korinto 3:10 gingon. Ayon sa biyaya ng Diyos na pinakaloob sa akin, ako ang naglagay ng pundasyon na tulad ng isang magaling na arkitekto. Ito nga ang kakayahang ipinakaloob ng Diyos sa akin at iba naman ang magtatayo dito. Simbahan ni Kristo ang pasabutan na unang Korinto 10:10. Mauna nga, atong datbang, wala siya kaguba. Wala siya kaguba, kay ang gusto niya, ang gusto niya, ang nagtukod sa simbahan, kining dili niya paryoso batasan sa tota kung doon na si Jesus Christ karon diriya inigting simba na si Jesus Christ magpabilin sa balay kay naman lahi-lahi magbatasan niya di man na pwede supak man na sa Bible connotation mga kaigsunan mo na siya nga grabe gyud ang iyang pagpaningkamot gani kanina o pagkuno humanog istorya o pagkuno magpangutana bla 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 sa comment sa daan ako kanaman mamay nandan niya no? Ikaw nga objections ako, di ko na pa-objecton. Kategorikal, di po niya ito bago kategorikal. Kaya ang kategorikal daw, ang kategorikal daw, kinahanglan nyo daw, yes or no. Na. Objection, moderator. Counter, Commission Moderator. Counter, moderator. Galit. Moderator, Sige ko. kaklaro sa tuwang tema. Mu-focus ng sa tong rules. Mu-focus siya sa tema. Ang iyang ibarog diha, nga ang Seventh-day Adventist, kitukod ni Kristo. Nagsige na lang malisag marites. Counter, skip yun. Okay, counter. Dapat dili siya mugawa sa tema moderator kaya sa rule number 1 na to, mo focus sa tema. Mo pagawa siya karong ebidensya diha para makadali siya daghang Katoliko nga sila gitukod ni Kristo wa man sagsige nang nagmarites sa akong kauban, akong kaatbang. Katulad moderator,